Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kakikaroon? Magkaning sa kababay nga nagpuyo sa aming Lanilla, Cebu. Agad matatampo, nagdasingan nga Marian. Ikaw ba? Kapoy ka. Di gid ka kapugong sa imong kagalingon? Kinahanglan gid ka nga magsigig kuyog-kuyog nako bisag natas eskwelahan. Ang sumataon ka, eh. Pareha sa mga maestro o maestra. Unya, di mo ka professional nga makadaglihok? Dili ba gadi pwede nga bisig magdungan lang tag-lunch? Marian, nagsabot na bidan eh. Nga di unta ko gusto nga parehas tag-eskwelahan nga tudluan. Unya kay ikaw, gahi makay ka. Gusto magid kang magsigig sunod-sunod nako. Kay kung wa palang unta ka na nga bitog estudyante sa una, dili unta ako mag-ingon ani. So, ni gawas na yung tinuod? Wa na gid kay salig nako. Mang gusto ka na kung asa ko permi naasa ka. Wa ko'y salig ni mo kay wa pa ni mo gipakita na kung kasaligan ka. Duha na kabuka tong mga anak, Andy. Ayaw hot da akong pasensya. Kay kung dili patungod sa atong mga anak, dili ko ni buhaton sa kong kaugalingon. Pasayloan na lang ng bana ni mo, oy, naunsa baya ka. Dili, ma. Dili gini mo huno ko mga pagduda niya kung dili ko makita ang iyang hinpit nga pagbago. Marian, ang mga lalaki magpakalalaki gyud na. Mao ba, ma? Mao bang bisag kapila na kabinuangin ni Papa? Pasayloon gihapon nimo? Oh, Marian. Ayaw ko'y parihas nimo, ma. Nga bisag ipanawang na ni Papa nimo ang iyang pagluib diha nimo, di dawat ra gihapon ka. Nagpakamartir ka. Dili ko ingon anak, ma. Lahi ta. Marian. Girl, nako'y chika ni mo. Pero eksaba ha. Feel lang nako nga kinahanglan siya ka mahibaw, ani. Ha? Unsa man na, Teacher Chona? Si Teacher Andy bangay mong pana. Namo kay mga chika sa tong college students din higod nga magsige na kuno naslag kuyog ti Cheska nga student dinhi. I don't know if under basad na nimo. Cheska? Familiar iyang name nako. Pero ay eksaba nga gikan ako ha. Di pa sad ko sure about that pero palit ilang sa wasan sa tiay nasayo plan sad ko. Mao ba? Sige, Teacher Chona. Thank you. Okay, class. That's all for today. See you next week. Si Cheska nang nasa inahan nga padung na balakaw. Mauning game ni Teacher Chona na ako nga kuyo-kuyo ko ng auntie. Dili lang uta tinood ang tanan. Cheska? Could you please come over? Yes, miss? I am going to handle Binibining Lakambini here in our school next month. Maybe you can present your class? Ha? Ako, miss? Nganong ako man? Why not? You're smart and you're beautiful. And sakto kayo mong pamarok for the SAD competition. I can see your potential. Miss, maawaw man taan na, miss, uy. Ayaw ka, wow. Win or lose, I will be giving extra points if ikaw ang mo present sa imong class. And exempted ka on final exam. Ano gun po if you don't grab the opportunity? Ayun na pagtuhado ha.
You still have time to prepare. I'll expect from you. Miss. Unsa naman? Mag-isod makagtuo sa imong storya, day. Uy, tanaw na kong Cheska. Dili man siya kung anak nga klase sa estudyante. Ambot lang, sad. Gwapa sa daban ng bataa. Basin po, gihimu-himu alang nag-istorya sa mga estudyante din, Pero, ano lang ko na hunaw, Wa man ka nagpakitagliho imong bana nga makapaduda nimo. Wa man sa tinuan. Ay, ano lang to kunahon na akong storya, day. Kalimti na lang to. Sorry. Gatagan siya ti kagkahasol, ay. Uy, kaso, uy, ikaw biha. Kay baw magud ko nga, amiga gid ta. Maumusulti ko ka na ako kung unsa may imong madunggan kay nahibaw akong concern ka na ako. Maulag kaya. Pero, seriously, no? Gusto ko nga ma-happy na gid ka. O kunta, hingpit na gid nga nausab si Andy. Uwa po na masud si Andy siyang klase. Asa man ka di siya? Tay, excuse me. Ay, Nakakita kang teacher Andy? naato si Sir Andy sa gym, ma'am. Dito ko na limpyo gikan. Mao ba? Sige, thank you. Nagunsa mo siya sa gym. Si Andy Kyoda. Ug, kaysa man iyan ikastorya ng estudyante. Oh, si Cheska? Mga hayop. Tinuod ko dayo. Tinuod ko dayo natunggan. Akong doolon. Andy? Cheska? Miss Marian? Marian? Sa ato pa. Tinuod ko dayo ang chismis nga ako natunggan. Bahin ninyo? Kabit ka sa kumbana, Cheska? Miss, nasayop ka. Klaro kayo sa kumatang na hitabo karon. Dili mo magtagotagog storya din kung wa pa may relasyong duha. Miss, kuan mang Sultihi ko tinuod, Andy. Oo. Sakto kasi mong duda, Marian. Doon na may relasyon. Sir, Pero dili sama nang nasimuna-huna. Unsa? Anak ko siya. Unsa? Tulo ka buwan ng milabay. Nagpakita yung mama nako. Ang kanhi kong ex. O gipahibaw ko nga nakoy anak niya. Ngayon gitago sud sa 20 katuig. Kinuo ko. Ngano nga kabusulti na ko dayon, Ani? Tungod kay nangita ko saktong timing unsaon ako pagsulti nimo. Nihangyo sa chess kanako nga di ka pasultihan. Kay basin masuko kaniya. sorry, Miss Marian. Pasaylo ako, Miss. Huwa kay sa Jessica. Di ka angay mag-sorry. Sige na. Sold na si mong klase. Okay, class. That's all for today. Pwede na mo makauli. Ma'am. Miss Marian? Yes? Anything I can help? Miss, nahibaw ko nga nalain ka na ako. Gusto lang kong mahibaw ka, Miss, nga dili ko mahimong kaagaw ni Teacher Andy nimo og sa imong pamilya. 20 years kong nabuhi nga way papa nga nibarog na ako, Miss. Og naanad ko nga magpakabuhi bisag way amahan. Dili na ko ipugos akong kaugalingon nimo, Miss. Og sa imong pamilya. Pero do na kay angay mahibawaan. Unsa? Bahin sa tinuod nga kabit ni Papa Andy. Kinsa? Nagkita na ko sila kausa, Miss. Pero wa sila makabantay na ako nga nakakita ko nila. Naghawk sila ni Teacher Chona. Unsa?
Panid ilang sila, miss. Nisulti ko ni mo ani tungod kay dili ko gusto nga buangon kanila. Bisan tuod na ibaw ko nga bugat imong buot. Human mo mahibaw ang tinuod. Pero buotan ka nga maestra diri na ako, miss. Cheska. Sorry ha, Marian. Sorry? Human sa tali mga storya nga imong gilahog na ko. Aron lang matabunan imong pagpakasa, kauban akong bana, sorry? Ikaw kagingunan na ka sayon? Habi pa matayo na ako nga tinuod ka nga higala, bitin ka man di ay. Marian. Ayaw nigbuhatan ako. Angay unta ka ni adto pa nila akong gibuhat. Husto na, Andy. Di ba mo'y gusto ni mo? Pasatagan ti kasi mo gusto. Paglipay sa imo mga babae. Dili na ko manghilabot pa si mong kinabuhi. Basta siguro alang ang suportas mga bata og layas din eh. Marian, We fell in love on the first night that we met. Together we've been happy. I have very few regrets. The ordinary problem. Nagtuogit ko nga napa ko'y luha nga mahilak sa mong last nga panabuwag ni Andy. Pero wa naman ti ay. Tungod kay sud sa pila ka tuig, balik-balik na lang ko ning gipasakitan. Giilad o gipakaubos maayo akong pagkatao. One of the biggest lessons I learned is that trust, once broken, is very difficult to rebuild. When someone hurts us, the pain can stay with us for years and influence how we see every situation that follows. But I also learned that living in constant suspicion can be just as damaging as the betrayal itself. This time, I choose my peace. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.